Anita sa itong mga serbisyo publiko, alang karong buntaga. Public service announcement mga kasama. RMN Serbisyo Publiko. Nasa linya sa telepono, good morning. Morning, sir. Okay, good morning kasamang Mardy. Sa iyo, ani mo nagmata. Maayong buntag sa tanan pod nga tigpaminawan sa imong programa. Yep. Natay public service alang sa mga taga-istaka, no? Mga kaigsuonan nato sa istaka. Nga ang kapilya sa istaka dunay pagahimuon nga Bible exposition matag Miyerkules, no? Matag gabi ni kasamang Mardy, no? Bible exposition matag Miyerkules magsugod alas 7:30 ngadto sa alas 9, no? Atong usbon. Matag Miyerkules alas 7:30 taman alas 9, no? Bible exposition diya sa kapilya sa istaka nga diri kaning duol galis tulay kasamang Mardy. Kining sa Rizal Avenue niluyo sa simbahan. Sa duol na tulay diya, no? Sa St. Michael Archangel man, no? Chapel, no? Og ang tumong aning Bible exposition mao ang pagdasig sa mga igsuon nato nga nabiktima anang drug addiction gani kasamang Mardy. Nindot ay nagtumong. Pagdasig sa mga igsuon nato nga nabiktima ng drug addiction ug dili lang ka drug addiction daghan pa, no? O kanang mga basta nagkadaiyang problema sa atong katilingban ron, no? Atong tun-an unsaon pagdasig nato sa pag-undang ana mga dili maayo nga mga buhat. Kana lang kasamang Mardy, daghang kaayong salamat. Yep, sir. Salamat sad. Way sa payan pod. Nindot to? RMN Serbisyo Publiko. Bible exposition mga kasama. Nindot to. Matag Miyerkules. Nindot na kay murag tabang po na ba nga makabig, no? Itong uban labi na itong nagumon sa droga. Nindot ilang tumong mga kasama.